Pipila lang kini sa mga tarot card nga gidisenyo nining usa ka Sugbo anong Fine Arts graduate gikan sa University of the Philippines, Cebu. Siya si Vince Anthony Aberion ang nagpaluyo sa mga makabilib nga mga disenyo nga inspired sa Cebuano Visayan pre-colonial history and culture. Nunot sa pagkakuryoso ug interesado ni Vince sa kasaysayan sa kulam, neo-paganism ug kulto, siya nakadesider nga magdisenyo sa iyang kaugalingong tarot deck. Gawas sa pagdisenyo og tarot card, giangkon sab ni Vince nga aduna siya espesyal nga abilidad nga makabasa sa mga tarot card. Karong buntaga, atong suwayan ang iyang abilidad sa tarot reading dinhilang sa GMA Regional TV Live. Atong ilailahon karong buntaga mga kapuso tarot maker, Vince Anthony Aberion. Mayong buntag, Sir Vince, ug welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-greet una sir sa atong mga kapuso karong buntaga. Mayong buntag sa atong mga kapuso viewers. Good morning and hello. Thank you sir for joining us. It's nice to have you sa program. Una sa tanan sir, hisgutan nato kini imong tarot card nga imong binuhat. Unsa may inspirasyon ni ini sir? So ang inspiration jud ani kay gikan siya sa duha ka butang nga ako ang ganahan jud ever since ga college ko kay pag first year na ako nag-experiment ko og kanang tarot-tarot kay ganahan ako makaibaw. And then na-add ako siya sa ako interest sa history kay gitudloan po mi sa UP about kanang pre-colonial history niya. Na-amaze ko nga naa tay gitaguan nga murag history diri sa Sugbo. When was this sir? O ganong nahunahunaan man nimo pagbuhat ani Sir Vince? So actually kuan na siya final nga thesis sa ako ang fourth year na kuan major. And then ang process ani kay it took 1 year. So nag-start ni siya last year mga August or September, and then ni-continue siya this year lang siya nakuman mga July or June. And then ang kuan ani process is basically ang study jud ani is about creating a tarot Cebuano Visayan tarot and divination kit. Can you show to us some of your designs sir nga ginama? So mo ni siya ang older version, medyo similar ni siya sa new na kong version. Kuan mo siya na back na design. So basically ang structure ani niya, for example, namantay sa tarot namantay 78 ka book cards. So sa atong major arcana, 22 na siya ka book major, and then 56 ka minor. Naatay mga notable figures sa pre-colonial Cebuano history and culture. So for example, kani siya si Raja Humabon, based ni siya sa ato ang own Raja diri sa Sugbo. And of course si asawa si Hara Humamay. And then naputay example sa High Priestess kay Babaylan. And then naputay minor nga mga cards like kaning mga lubi, espada, hinagiban, or kaning bulawan. So kani siya tanan based jud sila sa pre-colonial nga structure sa society. So naatay mga datu, timawa, ulipon, and then involved po ang kaning mga objects na commonly used nila like mga bulawan, weapons nga lang gigamit, lubi kay important man ang part sa ilang culture, and of course ang kawayan. So mo na siya ang main jud nga structure ani. Pwede ba mo pa-reading sir virtually? Yes sir, pwede ra. So, pwede ba itong i-try ko no sir? Sige sir. Naa kay particular questions? Ako sir, amo ask nimo ikaw. So sir, para atong ma-narrow down ang topic sa ato i-read. Really? Ana din na sir? Like specifically sir, bisag unsa lang nga question. Ako i-question ani ha. Career sir. Sige, careers. Mangayo ko number nimo sir. Kaya mo na tong number of shuffles. Ako i-say aloud sir? Number. 4. Sige, sa reading, line-line approach ang mga readers. So sa ako ang style, mao to akong process, mangayo ko specific question, and then para ma-narrow down ang topic, and then number para sa number of shuffles. And then now, since na-shuffle na siya, mag-pick up din kong cards relating to possible career. So kaniyang first na card na nigawas is upat ka kawayan, based ni siya sa kanang structure sa balangay. So ang kawayan or wands sa English, career ni siya. So related jud siya sa career nga question, pero in this case ang iyang gisuggest is stability. So far okay rang direction sa career, moving forward ra, pero throughout the journey na adyoy mga di malikayan nga mga challenges. One more lang sir kay pahabol lang kuno. Unsa kuno just about the program sir kini atong
atong programa rong buntaga GMA Regional TV Live. Yes, sir. Na ay number ta, sir? Okay, you want number sir no? Kapila nimo i-shuffle? 3. Mm. 1, 2. Sige, so karong buntaga natay 3 tulo ka bulawan diri. So kuha ni siya nag-signal siya opportunity for creativity. So dagan tag time or kanang opportunity diri nga ma-creative or kanang be spontaneous sa atong actions sa kaning program. Thank you so much for that, Sir Vince. Just to close this, sir, unsay message nimo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karon? Maybe doon na pa uban, sir, nga skeptical aning tarot card reading, sir. Akong message ana nila is basically don't stop being skeptical kay I don't see skepticism as something nga makapahinder jud sa tao in terms of tarot reading kay mao man ni maka-help sa atoa to be critical sa atoang practice. So if ever na mo read nimo tarot, remember lang nga guidance ra na possibility ra na naagyapon sa imuha ang imong control. So it's okay to be skeptical. Thank you so much for joining us this morning, sir. Kung taas-taas po ang tatag oras, mangutana unta ko about love life unta, pero sunod na lang. Daghang salamat for joining us this morning, sir. We learned a lot from you. Vince Aberion, daghang salamat, sir. Thank you, sir.